karon sa Tibalog no. Kay magpagupit mi. Gupit na, paabot na sa... Paabot mi sa magupitay, dugay kayo. Asa na ka karon? Gupit ako. Ang ikot guys. Magupit sa mi. Sit up niyo kung sa gupit na mo ron. Labus! Hey, what's up? Paano niya na-boss yung YouTube mo? Ay, kuwan sa mo? Kami diri sa Bisacol. Nalagis po sir? Ay, pagupit sir, pagupit. O ba na ko, nag-video po. Pagupit guys dito. Pagulor pag Si Boy Kulot. Ayun yung camera. Ayun yung camera. Practice na muna ang mga bando kung hindi may maulaw sa tao bang istorya. Try nyo. Ano nagay ka? Bilihoy? Pakapala ng mukha na bro. Wala eh. Kani magpagupit una mong bossing. Pasi ni ron. Isko. Isko niya na lang. Nakaipor. Peace. Karon guys, sa mga naggupit among leader. Next kay si ikaw next up na. Bibisang. Og shoutout po kay Kuya. Bibisang Ang gupit sa mga. Bisacol. Isa call, subscribe sa YouTube channel mo. K4. Kung gisay gusto magpagupit, ato naman din sa uno. Santo Tomas, Tibaldog. Barber Tao. Wala man nagpupag sila lang po. Uli na lang po. Kaya yung kabuto kasi luloy. Pasulog siya lang pa. Abot ng mga... So karon guys, manadjuglan din ang isa oban. Sa isa ko lang tamo. Si Kulot. Kunyari may maboto hapon guys. Wow. Pakita ang kuan, pakita ang alap da. Ano do? Tatay, si Jungkook na dyan. GoPro. Wala na pa naman isang kauban guys. Uli og dabaw. Balik to, Dre. Pas ito. Ano yung isang kauban mo? Kami na po yung nabili yung darling. A4 din may. A4 din ba? Kami ito lang ka. Loyal nga A4. Yeah. Goodbye. Okay. Yo, waswasan na yung buhok kay pila ka adlaw lang na ikan eh. Buhay pa blande. Ata pau-pau. Sige na bro. Sige. Hindi ka naka-prepare mo. Yo, next si Milvin. Wala pa yung misis ko. Hindi wala rin rin. Pagpahit na rin. Rock and roll. Boy! Ay, ano mo dali kaya bari ba? Dahil mo Jungkook nga. Yes, Jungkook. Napagay yung mga program test ba? Ito, tapos mag-aaral. O, granot. Tingnan mo gano'n lagi. Susunod guys. Yo. Pagupit na papantayin niya yung buhok. Ang sa likod, putlon daw niya. Putbol eh, yung likod niya. Ito mo boss. Ang likod, putbol. Akin kayo no? Tumbay na pod. Ge.
Wala lang. Gilid lang yun. Pantay na mga tubangan. Ha? Pantay na mga tubangan. Karapan ba na? Asinto eh. Pero nice kaya yung mga book nila. Pagka kayo alot po. Banlaw na, banlaw. Marketplace ba, Ikuan? Marketplace, gusto mo? Marketplace. Asa ka? Marketplace nga. Hapit na mo man. Mga kaipon ka ito eh. Mga ka-A5. Wala na sa Sansay, ni ulit nagdabaw. Pista manguli. Okay, magbuto pa taron. Ito na tayo. Sino ka mga papatak? Kunti ka na siguro po talipidol na matipulang. Tapos sila rin yan. Oh no, yun. Pariyarag color mi bay. Lagit mo yung sika. Pusa na po si. Pusa na po ito na maligya ito. Di ko. Asa ka? Adres, sa dalog. Ha? Dalog. Saan siya? Puti kamay alot. Kala ko pala yung kayo kang umutin na niyo. Sag! What's up? So nalami diri sa gawas no. Kay manguli nami, manakay nami. Let's go! Pidikab. Mana na siya pagupit. Manay pagupit. Naka color na. Manguli nami kay magbuto pa meron. Bye-bye! Buto may kalini. Ay, pakyaw ba? Pakyaw. Ngita kami sakyanan, no sa may sakyanan to. Hindi, tayo. Asa ka tamo nga. Pidikab diri pikat mong. Manakay nami kay mangita kami kanang pidikab. Okay, kinsa yung mga presidente? Paabot yung pidikab. Kanya, paabot sa paguli na mo. Dito na po may mag last. Good Tenen. So, what's up mga K4? Namin diri sa mga karon. Nakauli nami. Diyan, sa wakas. Mubuto nami taod-taod. Mga ahon sa midahan kay gutom na kayo. Kay Kusla na kayo. Gutom na kayo, guys. Daghan pa kay tao. Yung tao. Meron na punuan din. Daghan pa kay tao bay, mga motor oh. Twing twing. So, mahuman nami diri kay mga ahon gutom na kayo. Babus. Ulo na, piki na kayo. Choo!